guys, so now we'll be having hip hop challenge. And for those na masayop is they're going to eat one sili. Punishment sa masayop, guys. Masayop guys, punishment. Gonna eat one guys. sili. Magsili na sa, oh my gosh, sili. So, kalasan ang pag-isip para hindi. Hi guys, this is Ravi si Magala. Ang among buhaton ron guys is mag-hep-hep hooray me. Unsay sunod ana ako nakasigaw. So guys, ay mo gatinga nga nining among dagway dali na mo. Kay gikan day pinag-hari na challenge me the vlog me sa kay landing yung Ay, Santa Claus. Hindi arata, sikit. ay, Pero may ako iguta. may kuan. Ka-host, gay. Okay. Ano boy? Sige. Hep hep. Magana ta. Wait, okay ba? Di hip, hooray. Kung doon nga, kung tayo ma-check, hip, imo ha, hooray na. Hip. If marong, Out na. out na. Ay, Premium. ay, Dapat ay, premium. may hep-hep jamin ko, anak. Di na ko Dahil, may Dahil na. Ay, Para sige, sa- sige. Hip, ana hip. Anak ko. Diyan, nga na po microphone. Hooray nga. Jadi na po hip. Nga na po na hooray. Arega po na hip na po. Basta hip ana na hooray ana. Sige. 1, 2, 3, go. Hep hep. Di up kami paano ikaw. Ikaw, ingat, sige. Kansa daw ka ng Ano lang ko, anak? Trial. Mayan Trial, ako ha. trial. Mayan ako. Diyan ko ng button. Nan tayo na. Di pwede mo. Hip, hooray. Hip. Pwede balihon man. Pwede balihon. Trial sa trial. Sige, trial, gi. Mayan ko hep hep. Di nga na tungnaw diha. Tungnaw ba gana? Guys. Bukan. 1, 2, 3, go. Hep hep. Hindi, di ka mo gagawin. Imikor naman ka na. Hooray! No. Wow, sila may host. Tryan. Hip! Hooray! Hip! Hooray! Trial. Tryan paghapon, karon ba? Kaya sa nice consequence, kog sili. Ayaw! Ikaw. Oh, asa may kuan. Consequence naman nice unang consequence. Ay, sili. Sige. Consequence benta. Dapat yun rin. Sino ko sili na sa? Ay, gas. Karin na kan. Hey! Yung ima po nang i-introduce na dyan. Nagkawad. So, Ayaw sili. Ka. happy. May layang ko. Maganda sa akong tawag guys. Bitaw. Ito, Milk, ma, milk. Hindi nga wala. Mga to ba? Marikit. Marikit. Manayaw tapos. Ay, oo. Wala. Boy, di mo panitaan. Di lagi. Di man ang module lang. Module lang man. Sige. Pag module lang. Ready na daw guys. Final na to guys, di na to trials. Trials pa, last. Trials pa, sige, trials. Sige. Hep hep. Hooray! Hip! Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hip! Hooray! Unsa, bisag kaya na tanong ni tulo. Kitay, siya mo tulo, unya makaingon siya nya muting siya, kau sili. Kaya na tanong mo siya mo tulo. Gina. Kuchayan pa niyo. Di ka matanaw, kay makabawan niya sa kapado. Trial pa or dito. Ito na kagana. Sana ni. Sana. Magana tatunaw anak. Pat kita pa ba na? It's 1 2 3. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! No. Hooray! Hooray! Tayo ko. Tayo ko na kina ha. Oh, siya mo ready. Hindi mo ka basta ako. Mag-introduce mo siya. Sige, practice pa to. Introduce dyan. May Apil mechanics. na to So practice. now guys, we'll be having a Hep Hep Hooray challenge. For those na masayop, kay we're gonna eat Diyan na. we're gonna eat one sili here.
You know how to dance? Yung patuwa na kuya. Let's go. I will. Ang sili guys, wala mura lagi pag tina na. Go. Hep hep. Kung may nga na gani, hip hip, yung mga na, wala na. Kailangan hip hip ana jadi kay hip hip yung mga na. Mga gani gantay. Hip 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 ana. Mingog hip hip ay nga. Kailangan ba? Oh hip hip gani nga na, mga hip hip yung mga na rapat na to. Kailangan hip hip. Para si Dritso. Oh ana jadi so magpagkon ka nga oh ano to. Hi guys, so now Hello. we'll be having hip hop challenge. And for those na masayop is they're going to eat one sili. Have a punishment. Punishment sa masayop guys. Nasayop guys. Punishment. Gonna Pang eat one guys. sili. Magsili na sa, oh my gosh, sili. So talasan ang pag-isip para team. Okay. Let's start. Okay, I will be the beautiful host. Char. Hold the mic. Sige. Okay, andam. Okay. 1, 2, 3. Hep hep. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Basta dulo kayo maglibog mo. Eh pala yan. Ay, alayo gamay kalayo. Tanan is magaling. Maglibog jud po. Adi, di Sige, ay tudlo. na lang ko. Ana ka na makita tanan. Sa paan ka nag-prepare? Sa paan mo na. Pwede makita Makita ha. na ako kamot. Dili. Ato ka. Ano man? Ato ka magdudlo mo niya sunod ang maawot mo ra. Ay, I will gonna use. Ayaw ka na. Wala. Ano mo? Hindi na boy. Andam. 1, 2, 3. Hep hep. Hooray! Hip hip. Hooray! Sayang pa to guys. Ay, sayang yan. Patawadin! Ilahan mo na yung balay, ibang na-trial pa. Bonus! Bonus! Imo yung balay. At tubig. Sige, salamat sa bonus. Picture. Haro, pizza. Ako ko na. Ay, kuhan sa labas. Maganda may tubig guys kay sili ra ba mong consequence o mga masayop. We're gonna post it. Oh, naala sila. Kay humana sila kuhag water. Ay, na girl. Ay, Yes. It's your girl. Dawato Mimi. na sayo. Dawato na sayo. Okay guys, so so Which now, is a final. 1, 2, 3. Hep hep. hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip Promise. Alin Sili. sili. Alright guys. Sili. Mukhaan siya sili. Di usapon. Sapon oy. Sapon or mga kaduha. Basta, doon din ako kaon diha. Hindi pa naghungit yun. Taas ang mabod niya, di niya makita. Anak. Hoy. Nara guys, Mura nagagagatong mo ang pagsukan mo. Wow, sana Ay, all. salaon! Alright. So Teo, kinsa ganay makadaog na sa may premyo. Kasa may makadaog. Lane niya pagkahaw. Kanang dili sayo? Kana may mga last jud ma Mabilin. abilin. Si premyo. Zaman. Surprise. Sa isa kabuk balot ito guys. Ah, okay. Sa isa kabuk balot ito guys. Sa'yo na mo ganihan. Kana ko balot. Sa inyo to. Sige na, sige na. Sige. Ikaw na po So, itudlo. si Irby na pa. Siya na po itudlo. Ay, sa itudlo naman siya na. Okay, sa masayo. Last na to, di one di Pero na. na. Oy, abi. Asa wala tinoon na ni? Guys, jihangan guys. Hamoy. Huwag kang marupok. Wala ko yaw na ba din. Kuan. Diba kita, girl? Play na. Pakita bin. 1, 2, 3, go. Guys, kaon na
ako magsili, guys. Wala kita. Okay, salamat. Guys, trial mo nito, guys. Ano kita, girl? Uy, marag na lang. Lagyo pa. Doll, girl. Ay, layo. Hindi makitan. Oh, budjakit eh. Sakto, Ano sakto. na? 2, 3. Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Hip hip! Tulo na lang, eh. Balot. Go, Dara. Balot. Kailangan makapil ko sa imong ginasa. This beautiful face eating spicy. Bahala. Bahala po mo na nagkaon ka mo rin kaon. Okay. Hindi ko mukha og sili. Okay. Tatlo na lang kami. Ay sa guys, kaya ako na yung matunong na isaging nga to guys sa sili. Ang ipapasta sa Eh, no! Right cheat tayo. No cheat. No cheat. No Oh my cheating. gosh! Okay, gina. Hindam na ta. 3. Kaysa man to yung na-out. Sila. Kita na lang talo. Basta ikaw na pa yung magkakasi mong balot. Kaya ikaw mo na. Okay. 3, 2, 1. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Kami na lang! Makakaon ng balot! Balot, yes, Renz. Sili. Gusto ko yung magpili. Kailangan dako. Sili, Renz. Dako. Go, ate. Kaya mo yan. Yan. Guys, aja mo sa baha. Mamili ko ka ng gamay ka. Hala. Ayos ka na ginagamihan ng piliun guys. Kaya Ano yun? na ginagamihan kay. Dako ang pili mo. Guys, di ara oh. Guys! Look at the sili. Kami It's na lang, very guys. cute. Kami na lang, Very guys. cute. Dapat G ako guys. Oh my gosh. Pag mananalo, I-compare guys. Oh, I-compare. i-compare guys. Very cute. Kinagamihan ang gibili. Pero hangya po ni guys. Kamay ra ni guys, pero hangya po ni. Bibigyan daw kami ng jowa pag sino manalo dito. Sige guys. Jowa is the prize. Guys, pustahan mo ng kuyab guys. Guys, Late, kaya mo yan. Kailangan magkita ni Yusuf. Hooray pa more. Hooray pa more. Hooray pa more. Kaya gip, magpa-hooray pa dyan. Ay zaba, basta naman po ko din zo. Hooray pa more. Kabayan mo naman yung magulang mo. Yeah. Kaabay sa lahat. Daughter and mother. Di, kaya mo yan. Mother and daughter. Kaya mo yan. Lalaban tayo. Din ako. Di naman dyan, kaya building naman. Kaya mo balik yung pagkama ka ka. Din ako. Sila na connect. Di, ganahan ko ako kaya may naman to. Naligo si pinaka. Okay, hawa na mo. Kay kami na lang duha na bilin. Matirang matibay. So, ina. Guys, ag premyo guys. Ako na po yung matulog. Yung mananalo dito is Sige. magkakaroon ng jowa. Bukas na bukas. Kung saman. Sure! Depende kung siya mananalo. Kaya ako na po yung magtudlo guys. Pau-baya. Pamabaya. Sige na. Ready! Ako na po yung magtudlo guys ha. Matching! Ben! Kasi po si Tiktik! Laila. Pag-osen ko! Basic of you! Kumita tayo din. Masaya tayo sa tunay. Tama na ko Ano nga Ben? Karang magduga. Kapuyo nag-hipit pregnant. Ano ka ninyo? Kapuyo na. Yung kapuyo nag-hipit. Sige. White lady. White man. Sige. New Pep! Hooray! Ay, kaya anak mo ko na to. Deng, anak. Dapat mag-gusto. Kaya ang ganda ako. Hindi, nga na pa. Sige. Okay. Sige. Sige. Hooray! Hooray! Hooray!
let's go. Tat, tat, tarat, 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 tarat. Hindi nga, awa din ang hip-hip hooray, no? Ayaw ko na mulot. Gusto ko yung jowa. Bagay. Yes! Ang Umakaw tamitan, sila, guys. Joey, kono, Joey, jowa. Gusto pa ha? Gusto pa girl? Oh! Ako dyan. Tama girl. Di man hang? Ganina. Hang. Ang ganina. Makpaak. Truth or dare. Pinuhin nyo. O mo there. Pakanog sili. Yes. Pwede ako. Ayan, naaghapon si Mr. Nino Haramel. Oh, narinig mo si So guys, ako may nadaog. So, kung sa may premium na Sana yun. all. Siya, gwapo. Yay! Okay na ako. Okay na ako. Okay na to. Okay na to. Okay na to. And mga na to, guys. Ako'y gwapa. Kasi pa siya sa gwapa. May insight pa dyan. May So, support. guys, May support. May support dyan. Support sa akong channel, Linyo Jaramillo guys. Please subscribe. Please support din sa akong channel, guys. Of course. Baka naman. Bet kayo naman. Hi. May pa-Gcash dyan. Add me on Facebook. Baka naman, guys. Gusto nyo magpaano Gcash bitaw para sa revenue. Oh my gosh. Don't skip that, guys. Guys. Bye-bye! See you on our next vlog. Okay? Dapat Okay. next. Mga next Asa man, puting ba to? Buti nga po. And guys, don't forget to subscribe, guys, and click the bell para Hey, guys, kay manginuwas ako, guys, kay- umabot pa namang pang-upload. Manguli na Yes, lang. guys. Ah. Bye-bye. Thank you for Kasi watching, nag-achieve guys. Very good sila. Bye.